mayong buntag ninyong tanan. Taas-taas to, pero sa tinudanay, ang minubo to, ang atong gibasa karon, minubo nga bahin, napagay mas taas pa. So, dito maglangan, mabit-bit na to ba sa atong kining pamalandong, kanang punto ba ilang pag-istoryahanay daw si babae gidawat ni Jesus sa iyang pagkasiya. Gani, giupiran pa, gitanya. 5 na kabana, pero bisan pag nahibaw siya, waman ko niya gipahimaraot, waman ko niya tulisuka, waman ko niya pawarya, kasasakad ako, nagpadayon siya pakigistorya. Mingon si babae, nindot ni, iya kong gidawat. Gani, sa second reading, mingon ay, ang pag-angkon baya sa Ginoo nato, dili tungod kay watay sa, bisan tag makasasa pa kita, matud pa, gipakamatya. Wa siya magpakamatay sa krus, tungod kay buutang tangdaan, tungod kay buutan ka di, bisan pag naapat sa sada, bisan pag di kaangayan, ipakatakos kitang iyang pakamatyan. Kana ba? Kana iyang pagduol na to, ato tang i-meet halfway tungod kay usahay mo balibad la kita, usahay magpalayo kita, kay kita rasad ang mo tulisok sa atong kaugalingon, dili ko angayan, kay ako makasasa, so palayo ko. Basta lawgawa niyang Ginoo. Ambot og tinuod ba ni? Istorya ra man sad akong nadunggan, nya mura ra man sa pug tinuod. Diha magutoy pare. So sa kaparokya, dugay na ni nahitabo, mingaw-mingaw ra ba tong parokya ka? Si Father, sigit siya kadungog nga ang iyang naong batik. Batik naong ba? Siya sad mi angkon biya. Nya sa parokya yang gi-assignan, diya may guwapa. Niingon pa niya, kaning guwapa, naibog man sad niya. Talaw gawa. Tagsa na niya mahitabo. Ang iyang ibuhat, may gawas. Huwag nagminiyo sigid siya. Siya nga naman, siya, tanawar ko niya kung naong kabati yan eh. Tanawar ko na siya, kagwapa na. Mga ito pa naglaglain, bugawas lang ko, kaya kung may pasta daw gawa. Munang usahay bitaw. Kanang manamin, ako mismo, manamin. Usahay mo yun ko sa kong ukwad man ang kunon, pero hindi ko kinahanglan tingin niya ko yun. Ay kalimot si Piwa. Gwapo-gwapo ba yasag ka? Astilan. Tinodan na ibitaw. Kay na. Kana bang kana yun tingali ang atong mabit-bit pa. Kanang sa kumpisalan, kaganiya daw na ang mga bata. Basta kanang sultihan ka nga maunin, niya mauna, kanang puntuhan na kayo God must be feeling that pagbati sa kanang inon ka nga, tantan ko, kanang inon ka nga, nakasako, niya mauni, niya mauna, niya ang sulti nimo, pag sulti nimo pinaraig na kinangay kag pasaylo, niya miangkon ka sa imong kakuwangan, pastilan si Ginoo tingali para nako mo pikpik ug mo gakos ug mo ingon ay kabalaka suway duol or suway ayaw sa Ginoo, suway sa imong kapikas, kanang nasipyat ka, kanang nakasa ka,
Ni ang kuno nimo, day, pasaylo ako. Pili-pili lang sad. Kay dapugan nyo ka. Pero sige lang, padapog lang sad. Basta, kanabang, nyamuangkon ka, mga ikagpasaylo. Pastilan, kanang manghayo kagpasaylo. Kulba, mingon ka, pasayloon ka ako. Nya karang tinud-anay yun. Nagbasol ka. Tanawa. Diba? Bisan ganit siya nga dili hingpit, gaksun ka o ingon, may kabala ka. Kasuway ka, kana mga ikagpasaylo sa imong kauban. Sig anak, mga ikpasaylo ni ginikanan, mga sus, kabantay ka kanang bunal sa ginikanan, ug muhila ka, musamot ang bunal. Pero kung mga ikagpasaylo, nga nagila ka, mga ikagpasaylo, kisa may dili malukmay. Nga kanang paglukmay, naan mo mag-abot si pasaylo, si kaluoy, o si paray. Iyon na ang lahom sa connection na gitanyag sa Ginoo natong tanan. Ha? So, pangayoon ta ka ng glasya. Ang kunon ta, ang atong kakuwangan o dili angayan, ang dili takos, sige. Nya, atong saligan, ang pag-angkon, ang pagpasaylo, ang pag-angkon sa Ginoo nato, ug himuon kitang niya nga iyang takos. Inay unta muduol atong likayan, kanang mupalayo ug mupahinayak. Puslan man, mao man akong nabuhat, imong pahinaykan niya mupalayo kana hinuon. Ayaw, dili tingali maayo. Kung nakakita ka sa imong kakuwangan, magpaubos ug magpaduol ug mangayo sa pasaylo ug kaluoy. Nya ang Ginoo may pasalig sa iyang kaluoy ug gahom sa kaluoy ug pasaylo. Di lang niya iyang gipaambit natong tanan. Manginaot ko nga atong liyampo karong semana ha, padung sa kanang Semana Santa, padung sa Domingo sa pagkabanhaw, atong masinati ang kanindot sa gahom nga gitanyag sa Ginoo nato, ang pagpinasayloay, ang pagkaluy-anay ug ang paghigugmaay ug ang pagpinanggaay. Ha? Sige. Amen.